Opsilon World ni please like and share and follow my FB page, Bogs TV. Shout out guys sa tanang mga maoy ng mga lalaki, mga bana ba, especially sa mga bana. Shout out sa inyo guys. Kamu mga maoy mo dagko, awatan ninyo nga dili gyud magmaoy nga ano, ikaw usa ka kamaoy nga bana, wala inom ka, waay ayo maoy mang laba, mo'y mang limpyo, mo'y mang hugas plato, mo'y mang umpra, mo'y under. Imbas ang bahaw, mga maoy.